Good day mga idol, another day, another rides na puntahan eh. So mo ni siya to ang attire karon Pilipinas. O kauban na to ang boss since 2008. Og ni-ride out na din ta mga idol, kauban ang Me, Myself and I. Bali tulo tanan. Pato Toya. So shout out sa imo uncle. Ride safe pirmi no, lingaw kay akong pato sunod-sunod sa imo. Shout out ko tong nanawag sa kuwang tong nagjogging. Amping pirmi idol. At new Cebu nga. So dili na to kalimtan ang ang suki diri ang Quans Eatery. Mga pi din ta diri mga idol with matching egg and kamuting kahoy nga suman. Mautag dagoy oy, solo nag-iisa. At tagmanok, walop sa bida oh. Shoutout kay idol ato ang trangkista karon. Oops, Tagum City, syudad na ni. Kurbada Jollibee, agir ako kay dito ka afford na. Public market. Public terminal, ngita tagbas dire kay lami kay sakay kapoy naman suman. Sana all. Nasa ni dapita? 1, 2, 3, go! Historical. Og syempre dili na to kalimtan ato ang amigo diri sa Bike Hero, Boss Mel Rafael Lapoya. Ato anang bisitahon mga idol. Ayo, boss, mata na boss. Shout out boss, sabi. Subagay taron. Shout out Bike Hero guys. Gitna ko ni sumbagay ron. So pauli na ta mga idol, apan sa dili pa mahapit sa tada na dapito. Yung murag lami na ba. Naghana green diri oy. This is Green City. Basig na pud si Army Green diri. At flyover, mulupad dito sa ibabaw, Kabaw. Kamangkol. At Municipality of Mawab, Davao de Oro. Siyempre, dirita sa to ang nindot nga agianan from Mawab. Agita sa Mahayag mga idol. Turn left. She left. Oh no! Mao ni ako ang ganahan diri mga idol kay with matching trail man siya. Rough road. Gubanay ba galaw-gawa ni ay lawoy.
Boss Jason. Kita Armitris Lasang. Asa dapita ni. O wala damha mga idol, nagkita mi sa kuwang gwapong amigo si Boss Jason Cuyos. So mo na ni siya mga idol ang Mahayag Elementary School. So shout out kay ante nga naghatag na kog tubig ug kay uncle. Salamat kay inyo. So wala kay tubig diri mga idol kining mga tubod wala kayo. So last so last climb na ni. Tapos pagbaba barangay mainit na dayon. Lusot ni sa kuan Mainit National High School. Oops, kita ang halapad nga kalubinhan og sagingan diri sa barangay Mainit mga idol. Okay. Nya kanang kabukiran dia asa na nga part o na ko kabalo. Nanata sa barangay Mainit mga idol. Ka muna. Shoutout sa Bike Hero, sa Bates Clothing o kay Boss Mel. Salamat kayo sa New Jersey na nakoy trapo sa sipon. That's all for today's video mga idol. Amping ta perme. Ilabi na itong walagi ampingan. Parehan ako. Bye. Bombay.